Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Sige na, buhiin ako. Dad, asa ko. Asa man tika dada? Sa mabugnaw tabi. Hey, Eren. Puyo, Clover. Libre ra, promise. Ikaw pa'y akong bayaran. Pero, less 50% lang ha. Kay, gamay mo kay kung kita kagabi eh. Masa? Tanan na. Ato ta dito kay, dili kay bagnos ra nako ning ako yutats ni mo. Ako pag yun yung ipadi... Ano sa puno mo kung papo? Dali ka ganahan mo din. Ginoo kining baba. Clover, mahimo ba? Kung gusto kag respetarante ka, pagbaton og gamayng kaikog og respeto sa imong kaugalingon. Okay? Okay, unsa man, kung buhaton ko na, makagusto na ka nako. Kay buhaton ko na, karon gyud dayon, Piolo. Sige na ba? Pag-usab dili para sa uban, Clover. Kung dili alang sa mga kagalingon, Okay, sige. dali raman di ka ikasulti. Sige na, buhiin ako. Ito time pa sa. Saan ba saan? Time pa. Unsa may akong usbon tuod. Nga nindot naman kong manamit. Sexy ko. Ingon magani ako mga customer ay ganahan kay sila nako. Ganahan sila sa kong make-up kay bagay ra ko nun ako. Unya, kanang lambing pagyud ko no kaayo ko. May ko no kaayo ko mo kumot sa kamon. Baba ni mo ba? Baba lagi mo. Butangin lagi nag-break ng baba ni mo. Taon. Kaya mabatian ka sa uban. Kadaghan gyud og estudyante din sa syudad. Ikumpara sa probinsya nga akong gitudloan sa una. Mulahos na ko pauli sa akong giabangan karon. Aron si Piolo man ang nakatapit sa gate nga may gikauban ni babae nga sexy kayo. Ug gisupungan niya ang babae ni. Oh, miser na. Miser na kanutlan. Ano naaman na sila diha? Wa ba sila mahibaw nga daghang mga estudyante nga mga gi? Dennis. Oh, Sorry. Huwag ka magpulingi kagitawag ti ka. ha? Sorry sad. Wa ko makadungog. Saba mo gud kayo ang palibot. Oo, bitaw. Mabitaw nga gigok ko na lang ti ka o gikuptan sa baga. Milingi si Piolo din ninamo. Og hait kay sig tinanawan. Gikuptan sa kauban niya maisro ang iyang abaga. Ugwa kini niya kuha. Hoy, nasuko ka? Ha? Na naguktok man ko kagalit diha. Ay, wow eh. So, tana? Asa man? Dito gani sa akong giingon ka ganina sa mabugnaw dapit. Kay alimuot kaayo. Magpabugnaw tana. Tana samtang sayo pa. Pas. Last 50 gani. Pas gihapon. Free. Bisag pakapilan pa. Pas gihapon, Clover. Sige na, pauli na. Siya po. Ikaw ba yung akong gianiyog tuyo din niya? Alit na ba? Dali na. Dali na lang ta manuot sa bugnaw dapit. Naka na, magpainit na lang ta. Ato ta sa inyo o baka sa amo. Clover. Clover, ay lagi siya pagsigikapit na ako. Buhiin ko ba? Ate kay ka ba? Ate kay ka, uy. Wapit ang sinanay ni Budin niya. Pagkapyutan ang good ko, good. Kay hina kayo akong tuhod ron ba? Matumba niya ko kung dili ko makakupot ni mo.
Excuse us. Mo agi mi. Agila, miss! Kadakuan ang agianan, buta ka? Clover, Unsa? maestra na. Ay, di ay? Miss, dili man tingali maayo ang imong gibuhian nga istorya sa usa ka maayo ug gwapang maestra nga sama ni Denise. Ay, teacher pod ka, sir? Oo. Maestra usad ko dinhi. Hala, Taysa. Familiar lagi ka na ako, sir. Ha? Base na estudyante ti ka dinhi sa una. Ay, dugay naman ko miundang, good sir. Pero, wa ko mahinumdum nga na under ko nimo. Pero, familiar ko kay kanako, sir. Hala, promise, sir. Kita na dyan ko nimo pa. Taysa, diin magyad to, ha? Handa, uy. Nakita na tingali ko nimo dinhi sa eskwelahan. Karon pa man sa kumibalik og ani din ning eskwelahan na, sir. Human sa pila ka tuig nga miundang ko. Clover, tara. Mamauli na ta. Ay, taysa. Piulo, kay kadiyot lang. Ay! Hala, nahinomdom na ko! Daan pa yun lagi ko makita ko ni mo! Diin man. Ayog ina nga sa merkado, ha? Tabi pa lang, baratuhon o kitsura. Nakabaligya sa merkado. Ay, si Sir ba? Dili sa merkado tika nakit-an, sir. Ay! Diin man. Sa mall? Sa party? Sa club. Unsa? Agay! Piulo! Uy! Ay, naku! Guyula ba? Paghilom lagi ba? Ay, Piulo! Denise? Ayaw ka bala ka, sir? Wa di ka i-judge. Mao magani. Dili ko gusto nga hukman ko nimo. Kay mahimong tinuod ang iyang gisulti. Mahimo sab nga dili. Kay kuli kayo ko nga musod og mga club. Tingali may bidalang nako nga amigo og nakig-inom sud sa usa ka club og ipaniguro ko nimo nga wa mi utang tuyo didto. Gawasan lang sa pag-inom. Okay ra na, sir. Nakasabot ko. Sige, sir, ha? Muuna na ko ni mo. Magkalagot ang bayhana. Magpahumot pa unta ko sa akong pangaan gatong dinis. Pa good boy unta ko aron makaskur. Nagpakita pag itong babayhana didi. Magkalagot. Unsa na lang kay huna-huna aron ni Dinis bahin ako. Sambu ka bayhana, uy. Asa ka to siya nga club? Oo. Lami na ba sa babayhana, da? Oh, abli na niyong pultahan. So na? Kadyo naman yun, oy! Alin na, sud na ta. Mingaw kay milaag rin ang ako manghod. Kita ng duha ang ni Adin Hiron. Ay, Diyos mio, ni mo pagpuyo maklover ba? Uy, ko kay mauli na ko sa amo. Ay, buhaton pa ko. Ako sa trabaho. Sige na pa. Quickie lang ta. Diya? Nayabag ka na gid, Clover. Ikaw ha? Kamay na lang dyan ko ang may ubos sa dyan ko ni mo. Mamukos na mga ng uban diha nga makama ko. Unya ikaw, sige lang ko ni magbalibad. Ang saman, batik na yun ka ikugnaw? Di man, Anong dili man ka na ako? kay amiga ti ka og may respeto ko nimo. Ay, kun mo na, dili na ta amiga. Og ayaw si kong respetari. Pahimos liko. Sige na pa. Alin na, sud na diri. Sud na diri. Ay, sa muka. Naalagi ka. Huwag man ko lag. Tuog man ko. Ay, taon nga. Kita may lingagang niya. Hilak man ka, uy. May pagwag ka matog. Hindi ka maghilak. Hindi mata ni mo. Sakit ba na akong ipon? Nga, mauna na. Giransya na. Sige ni mo kaog candy. Unya, dili mag-toothbrush. Naso dito sa kwarto ka. Katugog balik kay may buhatan pa mi si Piolo din sa sala. Saman. Ay, nalagot pa ko tanagod. Basta ka may buhaton pa mi. Clover, Hindi man ko makatog. Sakit na akong ipon. Hindi ka katog. Laag na lang ka. Laag
Ano ay 5 oh. Palit dito candy. Ang bibig! Ang bibig, ang bibig! Alaga, palit dito candy. Dugay yung balik ka. Oo, ukati! Oh, pandugay. Sakit ang hipon si Umangod. Unya, papalito ni mo kindi. Tambal man na. Kakita ka? Mihilom unya mingisi siya. Alinaw ba? Time pasa. Hala, si nanay man ang naglakaw pa ingon din, he. Diyan ka na. Ay ba? Uwa lagi. Pipila! Hoy! Hoy! Wow! Bisan nga gyud. Kaon og tarong ha. Unya, kumusta man klase ni mo ganina? Okay naman, ay. May nakatunan ka? Oh, na, anay. Sige ko no be. Sultihe ko no ko kung unsa be. Unsa may imo nakatunan sa eskwelahan karon? Nga, dinis na iyang pangan. Ug mas musamot siyang kagwapan ay kung imo siyang tutukan. Oh, Unsa? dinis. Unsay ngan ha? Gwapa gid kay siya, nay. Hamis kay nay. Yup, ang porma nay, pindot kay sampot. Bubsi pag yun. Ay, nay. Da. Happy ko papalit sa imong hangin, nay. Nay, bawal lang kutsara idokol ha, may giwan ni mo idayon. Ayaw, ha? Unang adlaw paganis klase mo na ni nasod sa imong utok ha? Pagtarong kisi mong pagkatao Piolo. Hinomdumi nga mas magguwang ka sa ubang mga estudyante nga imong classmates karon. Ops, para, nay. Di ba sa akong classmate akong ingon nga gwapa og siksi? Ay kinsa man di ay? Among maestra. Ay nanayabag na. Nay, nay, ganahan ko, Ma'am Dinis, nay. First time nga, nakagusto kong babae, nay. Uy, Dodong. You know that, di ba? Dodong, paminaw taon, Dodong. Dili in taon na mahimo, ha? Dili taon mahimo makagusto kasi mong maestra. Bawal na. Aw, undang lang kong eskwela. Unsa? Aron nga libre ra ko makagusto niya, nay. Undang na lang kong balik. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!